Maayong buntag nimo day. Buntag po, sir. Oy, maayong buntag diha gyud nimo. Kumusta man ang inyong banay diha sa Barangay San Jose, o Barangay Jose Rizal, Santa Cruz, Davao del Sur? Okay ra, sir. Nagpaanhin na ang doktor diri gahapon ug ang nurse. Kadawat namin. Okay. Okay, ako aman tong gi-coordinate ang tumiaging mga adlaw si Sir Vince Plarizan. Ingon pa si Sir Vince nga iyan na gyud ako nung padtuon si Dr. Regine Manuel, Municipal Health Officer, og mga staff ni ini diha sa inyong panimalay. Pinasikag po magkakasama sa koordinasyon ni Sir Lowell Riquelman sa opisina ni Mayor Tata Sala. So, yun sa man ka ni Doktora Manuel kasamang Rizal. Kanang degree sila niya akong tiil, sir. Uy, very good. Naasay gibilin nga mga katong gamit sa ako ang tiil, sir. Nasa mga tambal nga gibilin. Panghinlo sa ibuhag samad, pang dressing. Wow. O sa mga orasa nakaanak siya si Dr. Manuel kagahapon? Alas ni siguro to, sir. Mga pinakapin. I see. Unya sa may assessment ni Dr. Manuel sa imuhang samad daw kasamang Rochelle? Kunang okay daw ako ang samad, sir, kay kuan ka ng sila. Kailangan lang ko mag-exercise. Okay. Medyo arang-arang na siya, sir, kaya nangano ako manggit-gita na di ating verbal. Ay sige. Siyos na ko ang hubag, sir. Maayo, okay. Sige, okay. Nya, ingon mas Dr. Manuel nga mag-exercise ka, so magamit ni mo tong ato ang crutches. Nagamit na ni mo atong crutches sa kasamang Rizal. Wow, so nakalakaw-lakaw nakadiya sa inyong tugkaran. Diri alang sa sulod, sir. Ni ay hulagway din ni Dr. Manuel og ikaw og kining iyang staff sa munisipyo. Nakatindog naman lagi ka, Nakabarog naman lagi ka, no? Kanang diri at pultahan, sir, nakatindog-tindog ko. Ay, magkatukod-tukod ka na. Wow, nindota no na ana din nabalik ng kusog sa ibang tiil. Oo, sir. Magpasalamat ganit ko, sir. Magpasalamat kung dako sa Ginoo nga yapa kung gitagaan og tiyan. Kana gyud Ginoo gyud ang pasalamatay kasamang Rosel kay Ginoo gyud ang nagbuot nining tanan na makapangayo kag tabang dinhi sa mua sa DXDC o niya makapangayo po tagtabang sa ato ang mga partners labi na sa lungsod sa Santa Cruz, labi na sa pagpanguna ni Mayor Nelson Tata Sala. So pasalamati si Juan, pasalamati si Dr. Manuel. Karon nga tatla sa tabing-tagong no, ako nagpasalamat sa kay Doktora wala ko kaila sa pangalan Dr. Manuel. Dr. Manuel. Dr. Manuel diha sa Santa Cruz Health Center. Salamat kaayo sa inyong pag-anhi Dok kagahapon ug kay nurse. Nga anhi diri nag-greeting sa ako ang tiil. Okay. Salamat sa tambang ng mga